Salamat sa Ginoo igsoon nga nakamata pa ka karong buntaga. Gi-extend na pud sa Ginoo diha kanimo ang iyang grasya. Kabalo ba ka nga daghang wala na nakamata karong adlaw? Niining kalibutan ni taliwan na sila. Wala na sila nag-enjoy sa libreng gininhawa. Nibiya na sila sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya. Apan salamat sa Ginoo kay ikaw diha buhi pa. Ikaw diha nakamata pa ug padayong nag-enjoy sa libreng gininhawa. So angayan lang nga himayaon nato siya karong adlaw. Bisan nakamata pa ta karon nga naay gidaladala nga problema. Ayaw lang na diha problemaha. Siya na'y bahala ana. Ato lang ihugot atong pagsalig kaniya. Kaysa atong sitwasyon dili gid na siya mubiya. Ug kana kay gipamata pamantan niya atong kahimtang naa gyud nay pag-asa. Timan-i nga atong Ginoo dili paasa. Dili pareha sa isikataw nato nga maayo rag istorya. Pero sa sunod adlaw makalimtan ra. Pero si Lord dili ingana. Once tagaan ta niya tsansa, sigurado gid na nga naay pag-asa. Kanang atong gihambin-hambin diha nga problema, naa siya'y solusyon ana. Sukupot lang mga higala. Saluyo sa mga unos nimo diha, naay panalangin nagpahipi ni ana. Mabungahong kabuntagon mga higala. Ampo amping abantita. To God be all the glory. God bless. Jesus, ikaw lang ang muda.